Guys, good morning. Welcome back again to my channel. Napansin niyo akong suwang na samad tanaw waloy kaayo. So nagabaan ko sa kong pagumangkon kay lagi mula ako niya bilin lang to na ko siya nagtago-tago pud kunuhay ko. So nasuwang ko sa Despordos sa balay sa Musilingan. Shout out sa imo sa akong mama dia. Ya karon naglungag na si mama niya nangutan na siya sa sudanon. So nag-crave man ko gulay kay nanubo naman ko mga tangkong litog talbos. Manguha ko kay maglapo ko kay mo among sudanon kay si mother gigutom na. Babay sa mao. Gigutom na si mama nag-crave siya gulay. So siya magulay na siya. So sorry guys ha sa pagdili na ko sa pag-daily upload sa video kay lagi busy sa tong lives and aside sa busy wa po'y kwartang ipang-load no. Kay kuan lagi ka nang si medyo pait jud ba. So for today's video guys, manguha ko gulay sa akong gulayan karon nya. Magkuan ko maglapo ta. Lapoan na to ang atong gulay nya isuwa-suka nya parisan og buwat. Manguha na ta. So ayun. Manguha mo na tayo ng kutsilyo. At saka ito para ilagay natin ang ating gulay. Na guys, papunta na tayo sa ating gulay. Manguha na tayo ng gulay. Papunta na tayo dito guys. So nandito yung kapatid ko guys, naliligo. Shout out Chiding. Sana manguha na tayo ng gulay. So yung alugbati natin guys, medyo wala pang udlot yung alugbati natin. So uy, magiputol man mo kong kapayas diri ma. Kasi nag-una putlo ni mo akong kapayas. Laki unta to. Akong kapayas dili ma, oy. Nga ba ni istorya dili nga. Basta na do kay laking kapayas dili do kaduulog wakwak. Kay ko daw madlok dang wakwak ana. So giputol ni mama guys kay laki manggod siya nya. Tulo ni siya kabok na nubo nya. Isa jud ang ako nasulid diri sa akong garden, laki pa jud. Ang duwa ni turok diri duol sa mo ang balay, bai. Sa takadang sa tulo kabok akong naibot kay ibalhin ako diri sa garden nako. Laki pag ako naibot. Kauban niya nga duwa nga nanurok o namunga na katapong isa namunga. So by the way guys, mao gid ni akong pinaka favorite nga vegetable aside sa vegetable prutas pa. Lami gyud siya kay pang skin care gina siya. Lami siya gisahon at saron nya sa gulan ug manok. Ano yung atong kuan guys, tangkong og talbos man kuno ni kanang kuan daw sa kamote. So daghan naman siya ulot atong kuan kay atong lapuan iswa na tug suka parisag buwad. Lami na kayo. So mao na ni guys. Mangutlo na tas tong mga tanom diri. Ato sudan mangutlo ta. Mangutlo na ta. Meaning. So guys no, kung magtanom lang gyud ka na ate makuha nga sudan pag abot sa panahon. Meaning ba? Meaning. So mao ni siya. Kutloon na nato ni. Meaning. Kaya manguan ta. Lapuan nato ni. Meaning. So magtanom lang gyud mo guys no, ana mo'y masudan ba? Sama ing araw no nga sobraan ka pait. Sobraan ka pait niya nakay tinanom nami na kaayo. Makagulay na ka. Tamis na. Kutlo lang mo, kutlo ka natin magulay. Pagkapakuya ya. Kutlo lang mo, kutlo. Dali ako, gutom na ko. Sigaw yun dyan, makinaka niya si Arwata no. Mahalata niya nga itong gulay, daog siplik. So ayun guys, madami na talaga siyang udlot guys kasi matagal na ito namin hindi kinuhaan. Masarap na siya. Balik mo. Parisa ginamos, og na ginamos pag kalami na. So duha din ni kaklase akong talbos na ay pula na ay puti. Apo sigta lihok diya ma. So dili na puntas pula. Ay, ano? Na? Na. Ay kalami nagkatambok ay. Ay kay parisan og kuan. Parisan og buwad.
agoy pagkalami. Tambok kayo guys, oh, tambok kayo. Tambok kayo, tambok. Namuting yung mga ano eh. Lumdi it, vlog ko. Oh, pagkatambok oh. Pagkatambok sa kong gulay guys, oh, nga gitanong pila ra ka bulan. So mao na siya, nambok na kapila na namo gikuan ni. Oh. O yun ang sinusungayan ng mga muday. Kubusa lang ba? Kubusa lang. Sabay sa tabi. Bantan. Ang hiyak ya ilo na. Na mga pata tiloko na pud ni kay. Dagan-dagan pud biya ta mga on. Oy, pud kita mo kalisod pud niya mukaon tag igor as tong tungol. Lapi na pud ato tong mga manghud bisan pag magahe kanang mga ulo suguon. Sige lang po. Nay uban no nga. Nay uban no mga manghud. Gusto na kay mo taba ako manghud ay perting pagkatapulana wato no idi eh. Wata to. So ayun na guys. Mo na to nakuha oh. Oh, daghan na kita nakuha ani oh. Nya sunod na pod mamunga na pod atong kapayas. Makagisa na pud ta, makaatsar na pud ta. So mao na ni oh. Mao na ni siya. So mag-post ta pang thumbnail bi. Pulbi ning magsuwa-suwa tag suka no nga kanang naaboy sili. Ang halang-halang ba. Hinog naman kayo akong mga sili oh. Kung kisa tong way sili di hala, IPM ko kay tagaan ta mo kadang kong sili din nang hinog na. Ngun mi hilig hanghang pod oy napoy anak ko dagko na. Kumagkuha gulay guys, naka-relax to. Pag kumagkuha gulay guys, naka-relax day ko kasi mama daw magluto. Iya daw gigasahon kay natugpa ko iya kung gipukaw kay kuan daw mga ono daw siya kay gutom na ko gulay siya ra din luto ato nya. Di ra ko mangutana ang saon niya pagluto kay gisapot, gigutom na gito siya taman nya. Gihangak ko na may kog lamas. Ang saon ang pagluto ma? Ma. Naninda po. Ang saon ang pagluto mo ba? Tapuan. Lapan yan, saan pa paglapa? Ay, no, ako na. Lamasan lang ni mo. Yeah. Ano mo, imo nagkanang kuanon ma? Ay, lapuan mo mauna mga ingredients. Abot na sa niya, para istag bulad guys. Pagkalami niya. Ay mo po. May sili dito. Bigtat mo tubig. So, sa mga informed data nan guys, na ay mga inistoryan si mga di mo kasabot kay kaulo man ni siya. Iyaha din ko anon di ay. Iyahang lapuan. Asa may pasabot lang madya masulom kamayo ma? Ma? Kilita ubo ah. Kileta po. Unsa mo ba? Ang madya masulom ma? Ma, madya masulom kamayo ana. May buntag. Yeah. Nya kanang kuan mga pikaw asini. Asini yaw na bitch. Gagaran mo na ni ministryan mo. Bawa bitong bulad ay. So mauna na mong gulay guys. Uba sa magtanong lang ka na adyo kay makuha, mapupo. O na kay makutlo. Yan kaning sili kay di pa man gamiton unya pa man ibutang sa atong skilid. Ni mama nag-slice ta niya. While nag-slice yan magpaabot lang ta nga karon sa maluto. So while nagluto si mama guys magdiaigda sa tediri niya. Nako checka ninyo. Alas 3 sa kadlaw ni mata na mi kay pagkagabi lagi na untay harvest. Nya o SML lang dai na siya gitong manghud oy SML share mo lang o i-share na ko niya. Natugmi sa yuno kay alas 7 lagi kinitik sa mga naday harvest. Sus pagkakaroon ni mata si papa alas 3 sa kadlaw. Pag man ang himasa, lugsong din siya niya. Nisunod ako manghod. Nga ni mata pug ko kay dungan gid mig harvest no. Sus pag human akong mata ni lugsong sila papa ako nagkapi-kapi pa man ko diri. Nakahurot ko isa ka baso niya pag lugsong na ko dito agwi alas 3 kadlaw way tao. Okay. Pag adto na ko dito. Hadlok kay ko. Kay nabiyaan ko struck. Mao na karon ni kuan ko ni tawag ko mama matik sila papabiasa sila nagpaabot. So ni reply si mama nga uli na lang diri. Kay kuan na nang larga na sila.
So nabiyaan na ko, niuli ko diri, nakauli ko alas 4. So natugkog balik, pagkatug na ko alas 4, alas 5 ni mata ko, o diba 1 hour nya pagkahuman, gipukaw po kong mama no, kay kuan lagi daw gigutom siya. O nga ko gulay niya. Kanang matugtog kag ahat ba no kay makalabad sa ulo. Mao nang siya lang siya magluto diya, mo relax ako. Mao to karon, wala man ko kasabay. Ni-text kong papa pa, wa ko kasabay kay kuan kanang nabiyaan ko, kay nangapi pa ko. Ang reply ni papa sa ako nga, sige, sunod ugma na lang ka. Anak man jud ka basta nay harvest di ka mo sabay pero way harvest magsikap pangita, tapulan kay kag anak papa. So unya inig-uli niya diri dawat-dawaton nang akong kasaba kay sala man jud ako. Nabiyaan man ko struck. Ha? Wa ba luto ma? So ayun guys, sakit jud kaayo guys, ay di siya lalim. So ayun po guys, kung nakita niyo yung pintura sa akong kamot, nakoy pintura sa akong kamot kay ang akong case po sa cellphone niya, kani akong cellphone kay bless makikuha ni cellphone na kay 4 years na sa ako niya. Basta kutob nga na ako'y cover, masayangan mag ko naglabay niya kato kay nairita ko kay pagpalit ako dito color kuan maroon. Sus karon kay mura ra dito gipinturahan paggamit ako isa ka daw na maxit man. So akong gipinturahan og green kay pait man wa man tay pangpalit. So nagkapintura kong kamot. Ha? So ayun na guys, i-update lang tamo sa ako ang luto nga gulay. O lami ba pagkaluto ni mama. Ayun na guys, naluto na da. Tingnan na natin yung fadak natin. Kadagan atay law lami kay nalaw. Kaon na kaman ni guro lagi gimuha mo. Kaon ba ko? So mga una ta guys, sige tilawi daw. Sige daw matilawi daw mabi kung lami ba. So lami kay siya no kay pangdagdag yung check dugo, tilawi daw ma. Kaano na para. Lami kay gulay. Sige magpaano ka tilawi daw. Ayun na guys, no tilawan na to limpya tong kamot no. Tilawan na to. Puan ba ka? Tilawan na to. So mao ni ang fresh nga gulay na ko gikan sa kong farm. So tilawan na ko. Masuwal ang bata ba? Hindi kira nagkulit ko. Yo, kadis ako, bi. Ay, uy, pagkalami, uy. Yo, kadis ako, bi. Sumbagong kong naong ni Mursi kag pangapak ron. Na. Lang tanong bata. Guys, no, nag-diet man ko, no. Nag-diet ko, so ang akong gikaon, isa ra pud kay yahong. Mao na diet na ako, uy. Vegetarian man ta karon, mag-diet pa. Di na siya niya, dili ko maglingkod kay para maklaro po rin yun, no? Kaya basig, maingon mo nga nagkuha kagulay niya, di ko mukaon. Pakit on tamo, yung, pakit on tamo. So, mauna ni guys niya, wala matigaming lamisa, no? Lisod mong pa-social tabi, sigwa dito lamisa. So, mauna siya, mauna yung akong fresh from the farm. So, nanghinaw ko guys. Alam mo ba magkaon og di manghinaw? Yung tinatawag nila vegetable from to table. Oh, pagkataya. So, mga way kaon diha, hala. Tapulan mo magtanom. Arisa na yung natugulad. Ano ko lang, sakto na. Actually, this is my first time to eat bulad. Because I don't know what is bulad. Ngayon lang ako nakaalam nga ito pala yung bulad kasi I am from the rich family. Bulad is so delicious and the smell is very good. It's like a pek-pek. Piyong-piyong pa. Why you smile it? Wala si Paninyaw. Piyong-piyong Ha? pa. Naasaway pang hinang kamot ang lamig ng kaong. From my viewers to all my viewers from USA, this is called in the Philippines bulad. Dried fish. Dried fish. Sa ako mga viewers diya nga gikan sa Philippines, ay gikan sa USA, I am from the Philippines, so this is called bulad to us. And it is delicious. It smells like a pig-pig. Charot! So, and this is we have a bisita. Where are you going? Ano, lakas hindi yung sagot ng Samsung? Ay, sabi sa'yo, malata na kung cellphone yung naprinda niya. Ang gaba, nalukat na doon akong cellphone na mailhan sa mga viewers nung naprinda akong cellphone. Kuya, napim nagtubig ko dahil.
Lah, di ka diri apa lang lang. Tindog topi. Nasiya na dire, ha? Kao ba? Lungod ko mukha gulay. Mukha gulay. Ay, maunang payat ka. Buti ka. Dapat mukhaong kagulay ka. Ang vitamin C, maadto sa mong lawas. Vitamin A dahil. Yung mukha ng gulay. Hotdog yan, no? Ano ba ito? Hotdog, tosino, bulat. Huwag ka gulay. Di ko mukha ginamos. Mo ba na dapat i-balance nimo mukhaon kag bulat, mukhaon pug mukhaon kag gulay, mukhaon pug karne kay kung fermented lang ka karne mo ana magkakaroon ka sa colon cancer. Jotay lang. Ano lagi po na baba niya naman? Kami ka. Hay. Kami ka last na mo nga ka mga sin. Atong niaging bulan ana nepe. Atong bulan sa November ana pigi kan sa November 131 sige may karne. So gikan na po sa December 100 mahumaning tuig. Sige pud may gulay. Yes, oh guys, it is called vegetarian na. Ligo ka? Baho rin niya na baho. Tinarog yung camera ko. Ba't mo na sa imong lola, no? Okay ka na ito. Siya? Ngayon ito, mama pala. Alas la? Ayo to. Yan eh. Ang ganda ihaw. Ngayon nga pa kayo na. Busog mo na siya. Dagla kayo sa mukha. Hindi na ba? Sa pa kayo na. Hindi na ayaw. Mailan na, hindi na siya mukhaon kaya magtikok ka. Napay gulay, ma? Daman pa. Adin ako, busog na ako. Nag-diet ko. Isa kaya ko. Puno. Yung diet ko. Kamang ba ka? Libe. Bulat. Ang pwede pa lang ba? Kanilot, buka iso ide eh. Pa-shout out lagi kayo. Mag-api lagi kayo. Shout out niya. Inot kayo niya. Magsikip pangawan. Pwede na na. Ay, kita na. So lahi ra gid ang kaon no basta gulay ang sudan. So shout out sa mga taong di mga aon dia gulay. Bakaon mo gulay. Kapag mahinuan niyo tiyan. Shout out. Ha? So ayun na guys, thank you for watching and I hope you enjoyed this video but don't forget to like, share, and subscribe. Babu!